May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug uban sa mga kaupungan sa makaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini inyong amigo higala Father Mark Julius Casaba Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes sulod sa ikaduhang Domingo sa Pasko sa Pagabanhaw. Abril 14, 2026. Ang ebanghelyo natong pagbasahon o pamalandungan karon atong pagkakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemo, ayaw kahimulong nga ako nagingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kini buot mo padulong, padungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin gikan kini o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini, nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutundo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti na mo nga among naibaluan nga nagmatuod kami sa among nakita kapag wala kami ninyo dawata ang among mga mensahe. Kung dili ka motuo sa akong gisulti kanimo, may tungod sa mga butang ni ining kalibutana, kung saan mo man pagtuo, kung sultihan ko ikaw, may tungod sa mga butang sa langit. Kung wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niya itong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin na tumbaga, o gibutang og tukon og anak sa tao, kinahanglan nga isa usab. Pero ang tanan nga mutuo kaniya, makabaton o kinabuhing walay katapusan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. Akong pagtimbaya sa ato ang pari nga nagsaulog siyang Presbyterian Ordination Anniversary, si Reverend Father Sean Martin. Joyful and blessed Priestly Ordination Anniversary, Father Sean Martin. Mga igsuon, tugutin niyo ako sa paghatag sa kong greetings o sa ako ang paghatag o kanang pagtimbaya diha sa ato ang mga kaigsuonan sa Mercury Catadman and GP Rizal Branch. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pag-abi-abi o makanunayon nga paghatag og oras sa panahon nga mo entertain o tarong mo sa inyong mga customer o paghatag gayon ninyo sa inyong taas kapasensya o pagsabot labi na sa mga senior citizen ninyo ng mga customer. Daghang salamat kayo ng tanan. O mga igsoon nila ni Kristo, karon usab ang amo ang pagpangandam namo sa mo ang clergy meeting ugma dito sa Our Lady of Carmel sa Baliangaw. Daghang salamat sa mga parokyano diha ni sa parokya sa Our Lady of Mount Carmel, si Father nagipangulahan sila ang kuraparoko na si Father Roger Taguran. No? So mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis pagtapok ugma dinha para sa to ang binulan nga clergy meeting. Mga igsoon gina ni Kristo ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato nga kana bitawng ang espiritu nga ingon man nini ang tanan nga matawo pinagi sa espiritu unsa man pagkatao nini nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba may balong, ikaw manunta ang pinaka batid o maayo nga magtutudlo sa Israel. Mga igsoon, kanibitawong gitawag nato nga ipakatao kita sa espiritu. Nasayon kita nga ang bitin nga nag-iisa ni Moises dito sa kamingawan, ang bitin na tumbaga mo ang gibutang utukon ang na motoy gitawag ang anak sa tao gikinahanglan ni isa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Sa tuang bunyag kitang tanan nakasinati o ganang kaluwasan because one of the effects of the baptism is the erasure of the effects of the original sin. So isip mga binunyagan, kita nakadawat sa espiritu, kita nahimong
tinuod nga anak sa Dios. Kay tungod lagi sa salang panulundo na ato ang nadala gikan sa ato ang mga foreparents, kita mura bitaw package na sa tong pagkatawan ning paghahibog sa ato ning kalibutan na nausab to siya nga dala nato diha sa ato ang inner self. So ngano man nga kailangan matag antidote sa maong sala na nga nabuhat. Ngano kailangan man ta og kana bitawng kaaliman. Mao na nga we know in the Catechism of the Catholic Church that baptism is the antidote of this ganing original sin na atong gidala. Mao na nga as part of the economy of salvation, all people should be baptized because we know that the rule of baptism, it is the sacrament of Christian initiation. Mao kini siya ang doorway or passage in order to receive the other sacrament, the sacrament of Eucharist, the sacrament of confirmation, which will be totally sealed by the Holy Spirit. So maigsoon, importante na sa tuong pagkatao na to aning kalibutan na kita mamarkahan diha sa bunyag because the marks of baptism, we receive the indelible mark na kita panag-iya na sa Diyos. Kita mga anak na sa Diyos. Usa kini ka buhing timaan na isip mga anak sa Diyos, kita nakadawat na usab sa misyon na iyahang gipaambit diri kanato pinaagi diya sa pagbihog nato diya sa bunyag, pinaagi diya sa pagdihog sa Krisma diya sa bunyag. Ano importante man nga masabtan nato mga igsoon. Kay kita man gud na mga nagpanaw aning kalibutan importante na kabaluta sa atong misyon. Kabaluta sa atong tumong ug tuyo nga nagpakatawo ta aning kalibutan. So mao na ang bunyag, mao na ang mo hatag atong hudyat na kita mo fulfill na ta sa tuang mission na gihatag sa Ginoo matag usa ka nato. So subo kay pamalandungon nga usa ka binunyagan mga mudako matbutigulang siya sa iyang panuigon nga wala niya nasabtan ang iyang misyon ug takas nga murag igo lang kami gawat sa grasya sa Espiritu Santo, igo lang nimo gipapuyo ang Espiritu Santo sa imong kaugalingon, pero wala nimo siya full ang iyang potential niya ba wala nimo gagamita kay tungod wala man kakabalo kung unsa ang imong tumong tuyo. Igo lang ka nga nagpaka-enjoy aning kilibutana ug wala nimo gitagag pagtagad ug unsa ang angay nimong pagabuhaton pagdidunta isip mga anak sa Dios pinaagi diha sa bunyag. Mao na nga kita nabunyagan, mao na nga dako jud kag parte ang mga ginikanan nga pasabton nila ang ilahang mga anak, ilahang matuto, ilahang ipasabot kung unsa gyud ang ilahang misyon ug tumong tuyo aning kalibutan mao na ang kaning mga ginikanan dili bitaw ingon isalig lang nila ang ilahang pagpasabot sa ilahang pagka magtutuo diha dito sa mga katekista sa ubang laing tao kundi ikaw ginikanan ikaw gyud ang unang mutudlo sa imong mga anak kung unsa ang ilahang pagkakatoliko ug unsa ilang gituuhan karon. Importante ni siya mga igsoon. Kaya gano'n importante man. Kaya tungod, ikaw man ang instrumento sa Ginoo, gano'n himugso ning bataa. So pagkahimugso ning bataa, it is always coupled with responsibility and accountability that the soul of this child will be dadon nito sa langit. Na ikaw po yung dakong tulubagon nga mainterno ng bataa tungod kay wa naman jud kay gibuhat nga effort nga sa pagtudlo o pag matuto niya kung unsa iyang duties and obligation as a baptized Catholic. No? So dili enough nga igo lang ang mga tumutuo midawat lang sa bunyag, dili enough nga nakadawat lang ta og mga certificates so nananatay mga documents, dili enough nga makaingon na kasi kung nga Katoliko ko pinabunyagan ko pero wala nimo nasabtan ang imong duties and obligations and mga rights and privileges isip membro sa simbahang Katoliko.
Ngano ako man kita gipakadakan mga igsoon ni Kristo. Kay importante din ni nga kita nakasabot sa ato ang misyon aning kalibutan. Kay kung ikaw nagpanaw lang aning kalibutan then wala ka kabalo sa imong misyon, o na it seems your life will be meaningless. It seems your life will be fruitless. At labaw sa tanan, murag walay kahulugan o walay bili ang imong kinabuhi kung ikaw nagpanaw lamang nga wala nimo nasabtan ang imong kinabuhi. Mao na nga sa tuang kinabuhi unta mga igsoon, isip mga magpapanaw, isip mga nakadawat sa sakramento sa bunyag, isip nakadawat sa maong espiritu, ato ang i-embrace ang mga challenges, atong dawaton kung unsa pud ang mga bitaw mga pagsulay nga naiaguman nato isip mga binunyagan. Kay mao magini nga kung naapod ang espiritu nga mo'y mugiya ka nato dito padulong sa kahayag, sa kahimayaan, ano na po'y demonyo nga symbolizes the snake nga mo'y mutintal ka nato sa pagpakasala. Mao na nga kung naay bitong ang usa ka halas simbolo sa tentasyon, simbolo sa padulong sa pagpakasala, ang Ginoo usab giisa diha sa pagpalansang sa krus ang kaning mga sala ang aton naiaguman mapanas ug malimpyo o kita mabag-o o kita magiyahan padulong sa gigarian nga gipangandoy kanatong tanan. Inana mga igsoon. Para bitaw kung naay virus tapoy antivirus. Ang virus ang maong sala, ang antivirus ang paghalad ni Jesus sa kagulingon diha sa krus. So simple kay nga na mga igsoon. Dili unta nato tugutan nga ang kaning halas nga mo'y panintan nato. Sige ra gutan niya og tentado, sige ra pud ta o mahulog sa pagpakasala. Ato pong tagaag pagtagad ang gihimo na sakripisyo ni Kristo diha sa krus nga mo'y naghatag kanato og espiritu sa pagbuhat og maayo ug likayan ang dautan. Yana unta maligsoon. Kay buhok ini ang naghatag kanato og igong lig-on sa pagpadayon nato sa pagbinuotan. Nga dili utata bitaw nga mura na tag nagpanaw aning kalibutan na murag diin wala na to nasabtan ang ato ang pagpanaw na sayang kayo atong kinabuhi nga mahuman na lang ato ang oras o panahon aning kinabuya nga wala ta kasabot ngano naata aning kinabuya na unta bisan pa mag-challenging dili nana ka simple atong kinabuhi kay daghan og mga pagsulay how to live the state of holiness, but we learn to appreciate and we need to receive the Holy Spirit to strengthen us, to guide us, and to strengthen our will to do good and avoid evil. Ako pagtibay usab sa tuang mga benefactors and friends diha sa San Mateo Rizal, sa Cainta Rizal, ug labi na ni Tita Barrera and family at Layla, ug sa tanan natong mga amigo higala, ug sa tanan natong mga friends and benefactors nga kanunay taon nga nag-ampo o naghatag og suporta nila kanato. O sa tanan natong mga higala usab nga naminaw karon asa man mo, daghang salamat kaninyo ginaot unta nga kining tanan natong gipamalandungan mo'y maghatag kanato sa ato ang gitumong og tinguha. Mga igsoon, di na napuputo, ayaw ka magkalimot, ang pulong sa Diyos, angay gayon nga pamation, pamlandungan, o panikamutan nga mapuyan. Bulahan ang tao, nga nalingkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy nga gitanom dapin sa sapa, kansang ang dahon dili gayon malaya, o timpo sa ting bunga, buhatag siya maayong mga bunga. Hinaot po ang nakining tanan na itong nadungog o gipamalandungan, maghatag ka nato sa itong pagkinabuhi nga balaan, na mo'y magdala ka nato sa itong gitinguha o padulngan, ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug mga usab uban sa pangama sa pamahal nga Birhen na si Santa Maria atong gitawag dinhi sa Misamiston nga Birhen sa Kuta, ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat kanatong tanan ug God bless.